Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kay galaan aniya ang sumpay sa naghinapustang sugilanon. Babay, Papa. Hello. Corina. Hello. May mo pag makita ta karon tayo, Greggy. Oo. May mo kayo, Corina. Daan pa ko. Di ka gid makaagwat na kung dili ko nimo ikauban. Kay gibingaw na sa kay ko nimo, Corina. Gibingaw na sa kay ko nimo. Buot ko makikita ni mo, Greggy. Dili tuod niya ng tutanga. Apan na hinungdanon kayo kini. Aron akong mapamatundaan kung matuod ka ba yun nga nagmahal na ako. Unsa? Corina, what kay sabti? Isang lang raon niya ako inikita og sa panagsulti na nato. Kadit lang. Asa ta magkapi ka pa? Mutawag ako ni og balik. Kung atuan na ako sa dapit nga buot kong ato ta magkita. Ha? Hello? Hello? Corina? Hello? Shit. Yan ang kiputol nga mong panagsulti. Return call ko niya. Shit. Ki-off niya niyang phone. Damn it! Nganong dili man mo tawag si mama ni Papa Francing la. Aron siya ang mo kumbinser ni Papa nga muuli na. Ug di na mo balik sa Cebu. Ngano man la. Unsa mahinungdan? Gikasubo ko, Miles. Nga dili gyud ko makatubag nimo ana. Basin dili siya gusto nga muli si Papa Francine Smile. Dodot? Ha? Unsa dili gusto si mama nga muuli si Papa, kuya? Ha, kuya? Di ba, Lula? Dili gusto si Mama nga mupauli si Papa Francine. Kay dili siya gusto nga... Gusto na, Dodot. Okay. Dodot? Asa ka? Dodot? Kuya, gitawag kang lola, oy! Kuya! Nagit siya mamati ni mula. Naunsa naman ng inyong pamilya, Miles. Naunsa naman ni... Mihila ka la? Nga naman la? Wa, Miles, wa. Say wa, nga klaro man kaayo. Basta, wa. May importante pa kong buhaton dire. Kalipo kaning loloy. Naparehas man lang ni sila si Kuya Dudut. Wa ko na siya muilak, bisan klaro kayo. Kay nakaluha. Pero iyang ingon, wa siya muilak. Ngunana di ay nang makaluha, wa muhilak. Ngi, kalipo. Ikaw ba, Dudut? Nahibong na lang hinuon si Miles kung ano ka, kung naunsa ka. Wag yun ka maglikay. Nahibong na lang hinuon ang imong manghod. Sorry la. Naglagot lang ko, Mama. Wagin siya mo tawag ni Papa Francine sa cellphone. Mingon ni noon nga ganon dili kami si Miles ang mutawag ni Papa. Ay, Mangutan ko ni mo, Lula. Asa man ka mo laban? Namo ni Miles o ni Mama ko rin na. Dudut. Adto gi ka mo laban yan o kay imo man siyang anak. Kami imo na maming apo. Di ba, Lula? Naunsa naman ang pamilya ni Corina.
Ay, Ginoo ko. Maluoy in taon kanila. Labi na gyud sa mga bata. Mao ga kinahanglan na gyud nga muhukom si Corina tali kanila ni Greggy. Kinahanglan na gyud. Kay nakasiguro kung wa gyud kini maayo nga dulngan. Kay siya ra gihapon mismo ang ilang mga anak ni Francine ang mag-anto sa kauwahian. Kung musabot lang si Greggy ni Corina, iya lang untang daw aton ang kamatuoran nga sayop ug dakong sa Dios ang ilang relasyon. O nga kinahanglan na kinimputlon. Tingali, may paglaong pang mapaabot ang ilang panagtiayo ni Francine. Aduna pa. Apan kun dili, murag mao na tingali kini ang mamahimong hinungdan sa hinanali kong kamatayon. Ayaw lang linas pagsabot, Sir Franz, ha? Kining akong pagkisulti mo. Buto ikaw nga butan sa mamahimot mong desisyon. Ang ako ba nga naluoy lang ko nimo? O nabiligyod sa imong mga anak nga naglaom nimo o sa imong asawa. Isabtan ko ikaw, Jake. Salamat sa iyong pagsabot, sir. Tinod. Ang amo lang unta ni Miss Rhea nimo, sir. Na kung unsa may imong desisyon, dili unta nimo o ninyo sa mga asawa ipadaplin ang kaugmaon sa inyong mga anak. Kay sa pagkatinauna, sir, miagi sab ko og ingon ini nga problema. Sila si Papa ug Mama, ang among pamilya. Sa latod, naka-experience na ko na ini, sir. Kay kung hairon ibutang si Ginoo ang kalag sa kumahan, nakasaha siya sa ilang kaminyo ni Mama. Kay may anak siya sa gawas. Apan kay gipaubos nila ang ilang garbo o gidawat ang kamatuoran na sila magsasa. Ug lupas sa tanan na gi-priority nila ang among kaugmaon nilang mga anak. O bibalik sa grasya sa Ginoo. Nasalbar pa ang among pamilya. O before namatay ang ako amahan, nahiusa pagbalik ang among pamilya nga kanhi nahulga sa dali sa yun ng pagsubay. O ang Ginoo ra gyud ang nagkaluwas namo, Sir Franz. Siya ra gyud. O di pa uhay ang tanan, sir. Bausa mo na huna ni Miss Rian. Mas mayo nga magpakita ka mismo nila sa iyong pamilya. Kaya kung iyong palayonon ang imong dili pagpakita nila, madungagan usap ang imong kapungot ug ang dili angay nga may tapo. Ug may panahon pa, Sir Franz. May paglaom ka ba? Jake. May desisyon ko nga ikaw lang ang makigsulti ni Sir Franz, Jake. Kay lalaki ka. O nga ang lalaki, mantigong musabot ko noon sa pagbati sa usa ka lalaki. Gusto ka, Miss Rian. Gusto ka. Kay nasabot kong mituhop ni Sir Franz ang akong pagpakigsulti niya. Magtinabagay lang ta palihog sa pag-ampo, Jake. Para ni Sir Franz o sa iyang pamilya. Magtinabagay lang ta. Dagan kayo kayong salamat ni mo, Jake. Miss Rian, gawag niyo ko ninyo talikdi. Labi na nining mga higayon ang halos. Ikamatay ko na kining problema, ha? Ayun ako na Sir Franz. Kining among gibuhat ni Jake. Dili ni bugti sa imong kaayo namo. Dili man may perpekto. Pero sa among pagsabot, mao ni ang pinakamaayo sa tanan. Nagka-desisyon ka ba, Sir Franz? Sir Franz? Oh, Miss Rian. Jake. Nakadesisyon ako. Nakahukom na ko. Jake, milakaw si Sir Franz. Wa siya gisulti nato kung
Unsa ang iyang desisyon? Dili ba lang nato siya sundon? Ako lang mo sunod niya, Miss Rian. Dili ka lang. Kung mauna, takaw na check. Katingalig unsa iyang hunahuna og desisyon. O dili mo na hinuon siya masundan pa. Lakaw na. The number you have dialed is either unattended or out Shit. of coverage area. Please try your call later. Kalagot. Di lang gihapon makontak ang cellphone ni Corina. Sa maning yung gibuhat. Buot ko niyang manipulahon. Buot ko niyang kontrolahon. May bitawag. Siya na gani. Shit! Si Francine. Di ka may nungdanon alam ako, Francine. Hain ka na, Corina. Hain ka na. Naunsang to. Mikalit mo nagawa nga kung tawag. Ngano? Iyang ito ipagpindot ang iyang phone. Aron dili ko niya matubag. Gusto ka ko? Mauka. Si Corina ka. Tawagan ko siya balik. Kagani niya, dili siya makontak. Basin ka ron kung pwede na. Oh, salamat. Salamat kay Miring. Nagsigil ako rin pero huwag mo matubag lang. Hello? Francine? Mitawag ka. May tuyo ka? Dili ba day ko pwedeng mutawag na mo? Sa ko'y dili pwedeng mutawag. Nga na kung dili. Ano ko'y nga nakaingon ka manana? Nangutana lang. Ang mga bata, Si Dudut ug Miles? dili ba sila man ng atong anak? Kadiyo tragod, Francine. Unsa pa'y problema nimo? Anong manana man ka? Nga unsa? Wa. Wa. Naa ka ba sa ato? Ha? Kuan. Oh. Meron na utana ka man. Kung mao, pabuta ko diha. Pabuta ko, Corina. Ha? Ang buot mong ipasabot nga niuli ka, Francine? Mao ba? Hello, Francine? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!